kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong September 22, giuluhan og ang matarong magkinabuhi hangtod sa kahangturan. Ang atong teksto makita sa Isaiah 51:8. Kay ang tangkob magakutkot kanila nga sama sa usa ka sapot, ug ang ulod mukaon kanila nga sama sa balhibo sa karnero. Apan ang akong pagkamatarong magapadayon sa walay katapusan, ug ang akong kaluwasan ngadto sa tanang mga kaliwatan. Kapaglaom, si Mrs. White nagaingon, akong nakaplagan lakip sa akong gikinahanglan nga mga bisti ang pipila ka mga sinina nga hinimo sa balibuon nga panapton. Sa unang pagtan-aw, insakto ang tanan. Apan sa dihang gidala na kini sa hayag ug giuyog ug maayo, nadayag ang dako nga kadaot nga nahimo sa mga tangkob ug anunugba. Kung wala namo kini susiha pag-ayo, dili unta namo may baluan nga ang kadaot nga ilang nahimo. Ang anunugba hilabihan kagamay nga linalang nga halos dili kini mamatikdan. Apan ang mga ilhanan sa pagkabuhi niining klaro nga makita og ang kadaot nga mabuhat niini ngadto sa mga balhibuon nga mga panapton nagapakita kung unsa sila kakugihan nga mga magbubuhat bisan tuod dili makita wala mahibaloy. Ako na malandong sa sekreto apan makaguba nga buhat niining mga anunugba nga nakapahinumdom kanato sa pipila ka mga tawo nga atong nailhan. Sagad gayud ang atong mga kasing-kasing nasakitan sa dihang sakalit lang mapadayag sa ilang lihok nga makita sa gawas gikan sa niadtong mga tawo nga atong gilauman og maayo. Gipakita diha sa kahayag ang ilang tinuod nga kinaiya nga sa dugay nga panahon natago gikan sa pananaw sa tanan. Sa dihang madanagan at tubangan sa kahayag sa pulong sa Dios, ang kinaiya makaplagan nga daw sama sa panapton nga gikaon sa anunugba. Nga kung uyugon og susihon, nagapadayag sa makaguba nga bulhatong mga sekreto, nagapadayon sulod sa daghang mga katuigan. Mikabat og dugay nga panahon alang sa anunugba aron sa pagbuhat sa iyang bulhaton sa kadaot sa labihan kahilom. Nga paagi diha sa kangit-ngit ug mugahin gayud og panahon sa hinay-hinay alang sa usa ka bata o usa ka batan-on nga sayuhon umalipay ug mubati nga walay peligro diha sa dalan sa pagpalimbong o sa kadalan sa sala nga natago gikan sa tawhanong mga mata. Ang bisan usa ka buhat mahimong maayo o dautan, dili maoy nagaumol sa kinaya. Apan ang mga panghuna-huna o mga pagbati nga gipatuyangan maoy magaandam sa kalanon alang sa mga binuhatan ug gawi sa mao gihapon nga matang. Kapag laom, pagmatngon kamo nga dili ninyo tugutan ang inyong mga tiil nga mahimo sa pinakaunang lakang sa bisan unsa nga dalan padulong sa kadautan. Kung imong ipondar ug ipalig-on ang imong kinaiya diha sa usa ka putli, mahiyason nga kinabuhi, nagapangita sa panabang ug kusog gikan sa Dios, ang imong kinaiya dili mahisama sa panapton nga gikaon sa anunugba. Apan kini mahimong malig-on. Mag-ampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit, nagaampo kami kanimo nga tabangan mo kami nga magkinabuhi ug matarong hangtod sa kahangturan. Ilikay mo kami sa magbubuhat ug kadaot sa among kalag ug ilikay mo kami sa mga manlilimbong nga nagadala kanamo sa kalaglagan sa ngalan ni Hesus. Amen.